Diyan biyahe nyo pong? Ang hampik sa San Pedro ay ano lang anay pang may apon ano diyan unyat mga kaugatan Ba ayos eh. Ayos ko eh. Ayos ko eh. ang atin ang part 2 rito sa ginagyan tato ano Bulan-bulan bulan sa may ang ano ko gahit. Gahit. Dura pati may nakaagi ba ito kato kita. Ora pa kitab lang. Sunod diliwatan ta jay mag Rocker to gusto nga magagtulot garing ito. New Year nak dayon gid. New Year ba kadya bagong tuig New Year. Tapos ron may palopok ko sa balay niyo ora. Rata na kampiyon gwapo. Sige ba gaano ang amel ko ka? Kung mga gitara kaptan mo ba? Ora gitara. Kung kay boy ang nakaptan ano nang garang gitara, bass? Dang bass blara? Sige ba? Ayos. Ayos rin. Hindi una, samtik una. Samtik? Iya. Oke, betul kan susul ya. Ayos. Nabutang na lang sa ano. Gusto na lang. Susul. Ayos eh. Ayos, helmet ni Miko ba? Helmet na, ayos. Iko. Samtik. Anjay? Aja na nasulod. Anjay nasulod siya. Anjay? Ako man eh. Kantay ba ito? Kanta ba ito? Kanta, or may kanta ka ora? Ora? Hindi ko may kanta ka eh. Rekordo to kon. Happy New Year ta. Greet your friends. Hi! Happy New Year. Happy New Year! Enjoy! Enjoy. Ha? Aba mo ganun na. Wow, ibang klase yung buhok. Aba, ano dyan, Ike! Tutupya ko eh! Tutupyan ka. Ano to? Ura. Aura, request na. Sige, Sige, along mo. Tawas ka? Mabi kong tawas ka. Hindi, mabike matatunto. Hindi. Motor lang lay mo? Ba, ayos eh. Dasig dagan na ka motor. Ikaw uli si Paps ura. Si Paps nakauli. Pap? Si Paps. Sulit ka yun. Tira ka uli ka bakasyon? Ura. Abo. Si ano ba yung mga bakasyon si Paps? Pagko si Bilay, si Baybay. Magbiray, mabakasyon dya. Sino yung mga na ba? Siya, sawa na. Sawa na. Tapos birak bilog bata na. Siya lang. Sara lang. Manamo ko sinong arang bata na. Manamo ko sinong arang bata na. Yung sawa ya. Espera bilog bukto ni Paps ra. Aran bukto ni Paps. Pingke, pakita ko. Yes. Siya naman. Ito pingke, mamana ya. Kabong. Galingan gali. Kaya kabong. Okay. Tayo ito. Sige, doktor mo ba ito? Kabong. Kaya ikaw. Sakto naman. Ang labit naman. Sino pa bukto na ni Paps? Pingke, sino pa? Pingke. Yung pingke sa kanyat. Ano siya ha? Pulilo.
Yes, good, yes. Okay, siya. Ayasin. Ma. Ya, rekan. Ma. Yang boleh ni. Ya, itu. Ayasin. Okay, matay. Buhay paglibakasyon ni Paps eh. Lagi bago. Ako. Marso. Ako. Baba. Sobras barko. Tiga sakay pas motor ko. Gamotor pa, gamotor. Pap. Pap. Ya, ba. Sige. Kasi Pap. Kasi ako Dahil ma. Susuki. Abo. Lord. Susuki. Susuki. Abo, ayos kali ba? Abo. Abo. Ay, ayos. Dead. Jawal, Dead. ini bakal Kakiman, bisa lupa, Ayos ah. bisa lupa, ya. Dead. Hello, Happy New Year. Mamatsoy. Aba. Bago lang may kamatsoy. Ay, matawas ka to matsoy to? Nek, bisa kamu. Tawas ka na ka no matsoy, libre. Libre eh. Ama ni kapon mong matsoy gamit to, naubusan. Raka. Pinakapunta. Lami na ka pinagda ka. Kasi Mingbeng. Ubos bla. Raka nag Kunabusan do, tulama ko ato. Mingbeng, Mingbeng. Raka nag baralik kapon. Sa portier ko. Karang nga namit ana regyan bay binitsuba daw ang inangin kag ano. Nami diyan raka nag ano diyan. Kita ke bata. Permi ora ka tarak to. Ya, gawin ka gawin. Permi ka ka tarak ka wawawin. Nanti. Abo. Amo na batayan na. Ah. Awir man to. Sasahod lang. Ya, ano. Karoon na pa. Balik pa sa TV na. Ya, maaf. Abo. Kita. Ayos. Baik ko. Pero kapag tindag mo namin na nagatindag ka kag mag-action eh.
Ano aksyon ako nga tindag to aw? Kung katindag, ano aksyon da? Sahot. Tay, sunod mo. Aura dyan. Sige be, sige be. Sige be. Sige be. Okay. Okay. Ba, ayos ba? Nami ang storytelling totoo dyan. Yeah. Kano ba premyo to? Ano premyo? Sakyan? Abo. House and lot. Oh, house and lot, no? 1 million. Nakadaag ka? Motor tanan na, Yamaha. Ah. Kaya na, puti. Kita eh. Dyan, daramo glay, daramo. Bebe, beaw. Beaw. Motor mo? Apa, mura motor mo, beaw? Ayos motor na ba? Tatlong bilog gumana. Ito hindi matumbag liray. Apa? Hospital gede kung tumbakaw. Ayos eh. Hindi ka matumbay, tatlo mo. Magsimba ka, daramo. Ate, ayos eh. Pwede, ayos eh. Pwede.